Asa ba ka nagapagupit sa imong buhok? Kinsa may suki ni mga barbero? Aware ba ka sa mga pinakaayos na barbershop diri sa Davao? Katong niagi, nireklamo na among amigo na si Maruya Studios about sa iyahang long hair. Kailangan na sa kong buhok. Uy, lamian ang pagupit. Uy, Sure, uy, pagupitan na mo imong buhok. Sayangan, no, eh. Tas nung ta kayo, magmahay ka na ba? Gisayangan ko sa iyang buhok kay 2 years na magud niya patubo. Gisayangan ko kay daghanon ta kay nig hairstyles na pwede buhaton sa iyahang buhok. Gisayangan ko kay kanawng nang ta kayo sila ni Hagrid sa Harry Potter. Pero bisan unsaon ako kumbinsi, dili na gid siya. ako magpagupit ba eh? Nulog. Mato naisip na ko na kumawala man lang si Hagrid sa mua, dapat deserving ang mupuli. Dapat tarungon ni og gupit. Dapat trusted na barbershop ang among atuan. Mato nagkonsulta sa jud kog expert. Ha? Mapagupit na si Maruya. Siya nga siyang buhok eh. Kung ako pa sa ihabay, dito siya sa Celebrity Men's Barbershop. Hindot ilang servisyo dito ba eh. Murag celebrity ilang pagkatiman nila sa imo dito. Mao ba? Celebrity Men's Barbershop? Asa pala makita? 5 man na ilang branches ba eh. Na diri sa Matina, Maa, Boulevard, sa May Kimpo. Pero ilang main branch na dito sa Ikulan Subdivision. Dito ko dito karon ba? Sabay na lang ta. Mato nangadto nami. Gisabayan mi ani niya sa Phase 2 Ecoland doon lang sa terminal likod sa John Paul. What's up, bay? Nanata karon diri sa Ecoland na branch sa Celebrity Men's Barbershop. Pagupitan na nato atong gwapong amigo. Let's go! Sa Boom! pagtutok pa lang nako sa gawas, nakaingon ako daan na elegant kayo ang sulod ani ilang lugar. Relaxing kayo ang paminaw diri sa sulod. Legit jud ni sila, na feature na ni sila sa pila ka newspaper articles. Naka-receive na pa jud ni sila award ug recognition sa ilang field. So nata karon diri sa sulod sa barbershop. Just gonna wait for our handsome friend. Guys, kailang interior diri. Modern kayong lighting, modern kay design, bugnaw. Nag-effort din sila. As like Persian mixed breed cat, ang pangalan niya is Mon. Hapit ni gawas kanina pagabi na ako sa putahan. Pero butan siya, dili siya pamati, guys. 250 ang charge nila diri para sa haircut. Mapod ni ang gi-avail ni Maruya. Di po ka magmahay kay dili lang gupit ang gina-cover ani. Apil na pod shampoo ug hot towel massage. And ang minimum man nila na service time is 45 minutes per customer. Nagkan pa kani sila gina-offer na uban pang services gikan sa shave, manicure, foot and head massage, hair coloring, hair treatment, ear cleaning and etc. Hala ka tao na gid siya. Transformation. Bay, lamig na kayo di mo hawa bay. By the way, open for franchising Celebrity Men's Barbershop para sa mga gustong magnegosyo. Ug para sa atong video ron, mahatag atong sponsor o giveaways na free haircut sa Celebrity Men's Barbershop sa tulo ka lucky sharer ani na video. Ang kailangan lang buhaton is i-share ni nga post sa Facebook. Nya, kumusta man imong pagpagupit? Abi na akong gupit lang siya. Ako na-expect na dali shampoo. Dili lang kay shampoo, kay napay kuan, conditioner. Ako ko na-expect na sa massage niya, napay siya yung gigamit nila na dili siya murag oil o na sticky. Tapos no siya, makapanibago din siya. At this point, makaingon ko na worth it juday lang service dire. Bisag nawala na ang kamurag Hagrid ni Maruya, bawi gihapon kayo kay murag gihapon celebrity ang nipuli sa iyaha. Kay this time kasimpugi na pud siya ni Johnny Depp. Mato nakahilak mi sa kahapi. Demo ng tao, ano mo ang amigo? Mura na dyan check tao. Yan na happy pa dyan migsamot pagkabalo na mo nga nag-offer ni silang 20% discount na membership card. Ug ni-avail ka ani tapos na pa dyan kay kauban nga musabay si Muha pagpagupit. Makales po di mong gidala nga kauban og 10% sa bisan unsang service. O di ba happy kayo? Hello mga guys, kiimbitahan ko kamong tanan labi na katong mga gusto magpa-ugi dirita sa Celebrity Barbershop. We assure you na ang ato ang serbisyo yun nga adunay kasing-kasing. Dili dinali-dali, sulit yun. Gawas yun di mo feel celebrity yun ka. Di ba yung gusto yung mga ayos kayo diri sa Celebrity Barbershop? Wala gani ko kay manawang po kong celebrity oh. Taon ako no.